Kini ang atong latest weather update, Thursday, July 21, 2022. Ang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasifiko ang padayong nakaapekto sa silangan bahin sa atong nasod. Ug wala tay gi-monitor na low pressure area sa sulod ng atong Philippine Area of Responsibility. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories. Also, we have to take precautionary measures sa mga hazards na dala ng thunderstorm. Una ng lightning ug thunder, kusog na hangin, kusog na mga pag-ulan na posible ang mga flash floods or landslides, ilabi na sa mga vulnerable areas. If intense or severe ang thunderstorm, posible ang tornado, water spout, hail o ang pag-ulan ng yelo. Naay forecast maximum heat index na mo range sa 38 to 40 degrees Celsius ug under kini sa extreme caution na category. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha itong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino, gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.